Okay, how do you say "good morning," "good afternoon," and "good evening" in Bisaya, in Waray, and in Chinese? So, good morning in Bisaya is "Maayong buntag." In Waray, "Maupay na aga" or "Maupay nga aga." In Chinese, it's 早上好,早上好. Good afternoon in Bisaya is "Maayong udto" or "Maayong hapon." In Waray, "Maupay nga kulop." Maupay nga kulop. In Chinese, 下午好,下午好. Good evening. In Bisaya, "Maayong gabii." Maayong gabii. In Waray, "Maupay nga gabi." Maupay nga gabi. In Chinese, 晚上好. 晚上好. Thank you. Salamat. 再见. Goodbye.